Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong. Karong adlaw gisaulog sa tibuok simbahan ang solemnidad ni San Jose, bana ni Santa Maria, or Saint Joseph, the husband of Mary. Daghan rong mga Jose nga nag-birthday. Usa na niini ang atong amahan dinhi sa Archdiocese, si Archbishop Jose S. Palma. So, murag ika-72 ika-72nd birthday man siguro niya. So atong iyampo ang atong talahorong arsobispo nga unta daghan pang mga katuigan o mga kalampusan na moabot sa iyang kinabuhi isip nag-alagad sa simbahan. Atos ang iyampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan na pinaagi sa paggiya ni San Jose ang atong mga pangulo, ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno mag-atiman gyud sa mga labing nanginahanglan. Atong iyampo ang ato usab nga mga benefactors and donors nga mura sa mga San Jose nga nagsigi og atiman sa atong panginahanglan, labi na ning atong mga kaigsuonan nga siging palit aning atong mga slots para sa ato dinhing kapistahan o para sa atong mga proyekto dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna sa pulong og sa buhat og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom, gitugyan mo ang sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao ngadto sa buutan nga pagbantay ni San Jose. Ubos sa iyang panabang itugot nga ang imong simbahan mag-amping niini kanunay o magdala niini ngadto sa kahingpitan diha sa iyang tahas sa pagpangluwas. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel.
Niadtong gabiuna, gisulatan sinatan sa Ginoo. Ingna nga kong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? O ginig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod og usa ka templo alang sa akong ngalan, ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak, ug palungtaron ko ang imong balay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang anak ni David mabuhi, hangtod sa kahangturan. Ang anak ni David mabuhi, hangtod sa kahangturan. Ang mga kaayuhan sa Ginoo akong awitan hangtod sa kahangturan. Lata sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong bakba sa imong kamatinud-anon. Kay miingon ikaw, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit, imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Ang anak ni David mabuhi, hangtod sa kahangturan. Naghimo ako kasabutan uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, lig-unon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Ang anak ni David mabuhi, hangtod sa kahangturan. Muingon siya kanako, ikaw akong amahan, akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunhayon ko ang akong kaluoy alang kanimo. Ug ang akong kasabutan uban kanimo, nagabarog nga malig-on. Ang anak ni David mabuhi, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma.
Mga igsuon, gisaad sa Dios kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining saara dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kundili tungod kay mituo siya ug gimatarong sa Dios. Busa ang saad gipasikad sa pagtuo aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham, dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundili ni adtong nagtuo usab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa ang saad maayo gayud atubangan sa Dios nga gituuhan ni Abraham, ang Dios nga nabanhaw sa mga patay ug maoy nagbuhat sa tanan pinaagi sa pulong. Mituo og milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na siya'y kalauman nga mga nakpa, busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa kasulatan, ingon ni ana kadaghan ang imong kaliwat. Busa si Abraham gimatarong sa Dios, gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhonon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa, sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel, o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nagtugan ang atong unang pagbasa nga ang pagtuo ni Abraham mao'y hinungdan nga natuman ang saad sa Ginoo, niya nahimo sad siyang matarong atubangan sa Ginoo. Niya kining pagtuo nga gihisgutan nga mao'y gipuy-an ni Abraham, dili sayon
kay di man ni siya matugkad sa tawhanon nga panghuna-huna. Tiaw mo banay tiguwang na kay siya, niya iyang asawa tiguwang na sad kayo, niya giingnan sila sa Ginoo nga manganak ka ug mudaghan ang imong kaliwat sama kadaghan sa bituon. Unsa may gibuhat ni Abraham? Nituo siya og misalig nga bisag unsay isultis Ginoo matuman gyud. Way pagduda, diretso gyud tuman. Nya unsa may nahitabo? Natukod ang nasod sa Israel, ang 12 ka nasod, the 12 nations or tribes of Israel, porting daghana nila. Hangtod nga duna na sila'y napili nga hari nga porti sa giyong sikata o porti kagamhanan nga mao si Hari David. Nya pag-abot na sad ni Hari David, unsa may kuan, unsa may nahitabo, ingon magtukod ko og balay para sa Ginoo. Ang katud-eng si Abraham gisgutan sa ikaduhang pagbasa niya. Sa unang pagbasa si David nga kaliwat ni Abraham maunay nagsuway og tukod og usa ka kaning balay sa Ginoo. Pero giwarningan si David nga dili ikaw maoy magtukod og balay. Nanagod niya tanan anang materialis, naana siya ang tanang mga kahimanan niya, perti niya kagamhanan. Nagpuyo sad si David sa pagtuo gihapon nga gipuy-an ni Abraham. Og pag-ingon sa Ginoo nga ayaw pagtukod, wa sad mo tukod si David. Siya ang imong anak, na kay anak nga akong patukuron sa akong balay, dili ikaw mo'y magtukod. Kining akong gihisgutan, bunga nis pagtuo. Kita usahay magsigi taog kanini ang tuman sa atong gusto. Nang litan og sana gusto ka mo tukod og balay, bisag dili unta gusto ang Ginoo nga motukod pa kag balay, mangutang gyud aron itukod og balay. Di ba? Ano bang ang ato yung gusto ba mo'y matuman? Karon nga duda ko ani, ako ba kaning gusto o inyong gusto? O gusto ba kanis Ginoo nga ato ning trabahoon ang ato dinhing palibot sa simbahan, labi na diyang atong parking area. Sa kani gusto kanis Ginoo o gusto kani nako? Unsaon na to pag ilang nga mao nay gusto sa Ginoo? Sa akong kasinatian, basta ang tumong para sa kaayuhan sa tanan, mao nay gusto sa Ginoo. Dili kaayuhan sa pipila lang. Basta kaayuhan sa tanan, mao nay gusto sa Ginoo. Una si Abraham pagsugo sa Ginoo nga ang imong anak ihalad nga rin ako. Iya na yung giihaw iyang anak. Awa man sad ipadayon sa Ginoo, pero iya yung gituman katus Isaak bugtong anak, iya da yung ihawon. Kay nga naman kun gisugo ni sa Ginoo, makaayo gini para sa tanan. Ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Mao ta na karon nga wa natay kwarta, wala natay mga pundo, nagnegative na tarog mga ug ato ning equivalent sa slot sa dopes nga tag 1,000 per slot. Equivalent tingali mga naagid taron atong negative mga dol-dool 9,000 slots. Nya karong buwana kinahanglan tag mga ro maka-coop up taning atong mga bayronon aning pinaspasay nga construction pangandam sa pagpanindot sa atong pista. Mo kustar siguro nig mga 5,000 slots karong buwana. Inyong pagtuo, makakuha ka ta, makadawat ka tarong 5,000 slots sa dopes. Tuo mo dili. Daig doko-doko. Sa pagkakaroon ang atong dopes na apay ang atong halin ning abot pa og 247 slots.
Kung atong ingnon nga kanana ang 5,000 slots, na pay mga 4,000 pila man 247 4,753 nana. Mo pa nay kuwang. Mahurot ka ni kutob karong kuan 31. Ako tuog yun ko nga ang atong mga kamo nga mga parishioners og online parishioners og territorial parishioners makahurot gyud mong palit aning 5,000 slots kun pulos lang taliwat ni San Jose og ni Abraham og ni David nga ang sundon ang sugo sa Ginoo. Nabitaroy ni hangyo nako, Pader, mupalit biya mig slots, tulo mi kabuok, pulos mi PWD. Nganay usa dili PWD. Pero muadto mi sa kapilinya. Tagae mi og kanang sa to, wristband, kana bang band ba? Nya kay atong sang adlaw ni declare naman ang atong Tres Pastorinhos nga secretary wala na'y available na wristbands, nahurot na ang 6,000 slots. So nihangyo na lang dito nga kung dili na ta maka-appeal sa consecration karong Abril 4 kanang alas 4:30 sa buntag na consecration o kanang overnight vigil gikan sa alas 8 sa Pizza 3 sa Abril hangtod alas 3 sa kaadlawon sa Pizza 4. Mo man ay kinahanglan og wristbands kadto mga pass, mga ID. Kung di ta ka-appeal ni ana kay gi-control man na ang crowd, ari na lang ta sa ubang mga misa sa Pizza 4 kanang misa sa alas 11 sa buntag ni Monsignor Ray Pinagunda, nya alauna sa hapon akong misa, nya alas 2:30 sa hapon kang Monsignor Roger Fuentes nga misa og si Monsignor Robin Labajo magmisa pod sa alas 4 sa hapon. Kana ni atong tambungan. Unsa may pagtuo diha? Naka-appeal gihapon ta sa consecration that day. Kay kana mang adlaw ang adlaw sa consecration. Di lang gid nato ipamugos nga gusto man jud ko anang alas 4:30. Ayaw lang. Di ay daghang oras. Nya kung gusto sa kang maka-appeal gihapon sa consecration, naa sad tay novena masses, magsugod na siya sa karong Pizza 26 na ay alas 5 sa buntag na misa, novena, naa say alas 10 sa buntag gikan sa Pizza 26 hangtod sa Pizza 3 sa Abril, 26 sa Marso hangtod Pizza 3. Mo-appeal ta ani aporti na gyung nindota og labaw tanan para nako bunga gyapos pagtuo ang tanan nga nakapalit sa mga slots para sa pagtukod o sa pag-consecrate sa kapilinya nga niabot ning atong nadawat og mga 43,000 slots or 43 million ang atong na contribute niini. Kamong tanan nga nakapalit, kitang tanan kani apil sa kog palit. Appeal tas consecration. Mo na si pinakanindot. Karon sad magpista sad ta ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya. Mo na nagkinahanglan ta og katong SUS BF para sa atong budget nagkinahanglan tag mga 8,000 slots nga tag 500 per slot. Ang ato sang halin as of yesterday niabot na og 2,312 slots. Pakpakan na to ang Ginoo. Murag madayon gini atong pista ani. Kotob pa ni sa Abril 17 sa Holy Week, no? Napay 5,688 ka slots, tag 500. Ako lang ning gihisgutan kanang mahog manig 1,500 ka slots. Nya 5,000 ka slots atong kinahanglan. Kung doon natay pagtuo sama sa pagtuo ni Abraham o ni David nga mosunod gyud sa gusto sa Ginoo, gaan kaayo himuon.
nabitay ning text na ko karong buntag, pero at the same time nagpatambag nga gusto niyang tudluan ang iyang amahan nga kamaosang muhatag ngadto sa simbahan. Siya manggihatago man akong papa pader, pero murag di man muhatag sa simbahan. Kay siya nga anak, bago pang nakatrabaho, malit siya ning atong slots, tabang pod siya ngadto sa iyang mga kaliwat, wagin ba, way tabang yun. Nag-ana man kunog kadaghan ang iyang grasyang nadawat, yang papa usahay, mahutdan man, mangayo man kuno niya. Siya nga nung mahutdan man ning naamon ta ni income, di tingali manghatag ning simbahan. Kanang mga inana ba nga pagtuo, o daghan kayo ana ang naghimo sa ilang mga testimonya nga mao na nahitabo sa kinabuhi. Muna si Jesus o si Jose dinhi sa atong ebanghelyo, siya mo'y nakapatuban sa kanang kumpletong tuman sa saad sa Ginoo ni Abraham, nga naa kay kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon. Ngano man kay si Jose nangasawa ni Maria nga mabdos ng daan. Nangana, mabdos ng daan iyang ipangasawa, kinsa may di mo daghan ana. Awa mo kasabot. Si Jose ba nangasawa ni Maria, mabdos ng daan. Niya tungod ni anang maong pagtuo ni Jose nga wa gyud supak-supak, nataw ang Mesiyas, ang tinuod nga nagdala sa grasya sa pagkaanak sa Dios, nga ang tanang mga tao nga mutuo niya kaning iyang gidala nga grasya nga gitawag natog salvation or adoption, nga mahimot ang mga anak sa Ginoo, natuman. Si San Jose mo'y nakatuman mo nang nahimo na tarong anak sa Ginoo. Tanawa di ba mga anak sa Ginoo, di gyud ganahan maminaw og wali, matuog lang. Ngano man kay gasalig mang anak, tanawa na inyong mga anak og nasa inyong balay, di ba? Matuog ra. Sa to pa tagaan tag ka-relax, gipukawa na imong tupad be. Ing na unsa man ka anak kas Ginoo, pukawa ba? Uy, lingian na imong tupad oy. Agas na rabang laway anak kas Ginoo. Kaning mga anak basta naas balay magligid-ligid ra man na. Magligid-ligid ra ba? Kumpiyansa kayo. Pero tanawa ng mga kanang mga dili anak, kanang bisita lang ba? Pagkasayuha mo mata. Hapit gud di katong. Na siya. Pero gihimo tang adopted children of God. Ug mao na ni ang gitawag nato og katumanan. Di naman maihap, gibana-bana naman lang ni nga ang mga Kristiyano kuno karon na gitawag og sumusunod ni Kristo, na gibunyagan diha sa ngalan ni Kristo, moabot na kunog mga 1.7 billion sa tibuok kalibutan. Niya ang mga Katoliko ani mga 90% aning maong number. Mo nay Katoliko parte na gyung daghana. Sunan ana daghan. Nya mo ni laom sa ko nga tungod sa kadaghan sa mga magtotoo ug do na tay himuon sama kay si David wa man to patukura og balay sa Ginoo. Ang iya namang mga sumusunod nga anak, usa tingalitas mga anak ni David, anak ni Abraham nga magtukod og balay para sa Ginoo. Tanawa di ba ninindot-nindot na atong balay dinhi. Kay ngano man tabangan tang San Jose nga makatukod og balay, kay kita naman ang magtukod og balay para sa Ginoo. Gabi amo ning gialsa na amon tay bag-ong larawan ni San Jose. Pag andam diya niya mo insinso dong. Kay ato ning insinsuhan si San Jose. Ano ba? Bag-ong na. Partimbugata na. Walo may siyam katao ang gaalsa na diha. Nga among gibutang. Okay ba ka ng naong San Jose? O man sa kitang San Jose o mo ba na yung naong? Pero bahala na kung sa'y naong ana. Basta atong ilhon
nga si Maria o si San Jose mao'y hinungdan nga si Kristo nakatapos sa iyang misyon nga nalansang sa krus aron kitang tanan mahimong anak sa langit ng Amahan. Kita na ang bag-ong kaliwat ni Abraham. Kita na ang magtukod sa balay sa Ginoo dinhis kalibutan aron pagpakita nga ang Ginoo naghari na. Mao na'y pinakanindot. Mao na tabangan tanig tukod ang ato dinhing balay dinhi sa atong parokya. Nakatukod naman tas balay sa Ginoo pinaagi ni Maria dito sa Kapilinya. Akan isang ato dinhing balay ato ning tukoron. Suwaya nato og himo nga matuman nga maka pundo ta og mga at least 5,000 slots karong buwana. Tukod lagi ni atong balay. Nya tagaan din tas Ginoo og daghan pang mga grasya. Si San Jose nga maoy atong amahan nga nanalipod nato, tao nga way reklamo. Ang kanang tao nga way reklamo mao na siya ang tao nga makatukod og tinuod nga balay sa Ginoo. Ang ato rong mga political leaders apil na gani dinhi sa simbahan, daghan kaayo namo mga reklamador. Ngano man maglabi ang analysis kaysa pagtuo. Aka mo sa diha. Di mo reklamador. Maglabi ganin ang inyong analysis, analyso ninyo maayo, nya dili ka mo tuo, patay reklamo. Nya unsa may mahitabo? Maliwat gid ta sa Russia o sa Ukraine, maggubat kay sunod man ang analysis kaysa pagtuo. Nakaron unsa may basic nga pagtuo nga kitang tanan gihigugma sa Dios o gusto sa Ginoo mag-igsuunay ta, managsuon tang tanan, di ta magpinatyanay, di ta magsinawayay. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Nindot kaayo to. Ang anak ni David mabuhi hangtod sa kahangturan, dili magpinatyanay. O tanawa karon ang wa mo tuo nga sila anak sa Ginoo, gapinatyanay. Murag mga iring og iro, murag mga hayop ba. Tanawa ang atong mga politicians, kasagaran gapinatyanay sa ilang dungog, gadinautay, gakupitensyahay. Murabag ang hunahuna pildihon tika, ni ang pikasad pildihon tika, dili wa maghunahuna nga kauban ta, tukuron taning Pilipinas, magkuyog ta. Di ta magdinautay, di ta magsinawayay, di ta mag-away kay mga anak tas Ginoo. Mabuhi ta hangtod sa hangtod, pero di na ta moangkon anang maong pagtuo nga gipuy-an ni Jose, ni David ug ni Abraham, magpatay gid ta. No? Tanang na ako'y nalipayan ron, usas misulti nako, ingon siya, Pader, sa imong gisulti bitaw nadutlan gid ang akong bana. Unsa may nahitabo, giguba gid niya among koral, ni atras siya og mga sa dugay na kay na Pader, hapit na guna sila magpatay o kadang iya ra man sa nang igagaw dias unaha sa amo, hapit na sila magpatay kay magsinubayay nga kanang inyong yuta na sa akong apuhan, inyo lang giangkon sa ligmong kwartahan mo, din ami kaagi diri. Sa sige ko nung paminaw sa akong wali, giguba gyud kuno ang koral, giatrasan kuno 1.5 meters. Ambot og magpatay pa baka to sila sa inyong paminaw, magpatay pa to. Niingon jud ko, congratulations, tukura day ng inyong koral. Pero 1.5 nang atras, nindota, nakugnapay daghan ingon ani, pagkamalinawon ka ano, wa na nang siningkahay, wa na nang kinusmuray snaong, nakadaagin, mga animal kadaagi ba, labi na gatakilid na, kay pwede ng huuta, animal. Pero pag atras og 1.5 meters, magbit-bit ka sa duha pa kabuk imong bitbiton, luag na kay ngadto, lipay kay. Sige, testingin ninyo, pangguba na inyong koral, di ba? Daghana lagi malipay. Mao na yung mga anak sa Ginoo, maghinatagay, dili kay
Gubat yun. Mga guba yung naong na to anak. Guba pa, patay pa itong kinabuhi. Nga sunod ta ni San Jose, mga anak ta ni David, ug mabuhi kita hangtod sa kahangturan. Manindog ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, hiniusa kang San Jose ang taong dungganan diha sa dakong pagtuo. Mudangop kita sa Dios sa atong mga panginahanglan nga masaligon ug muingon kita, Ginoo dungga ang imong banay. Ginoo dungga ang imong banay. Alang sa simbahang lukop sa kalibutan, ngang iyang misyon sa kaluwasan, magpadayon diha sa tanang kayutaan, ubos sa pangaman ni San Jose, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong banay. Alang sa mga nangulo sa kanasuran, nga mapatunhay na nila ang kalambuan sa tanang dapit, ug nga sa kanunay ang tanang naghupot ug katungdanang pampubliko, mupatunhay sa kangayan ug pagkamatarong ug sa mga kahugpungang pamatigayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong banay. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalanglaing matang sa sakit, nga makabato na sila og himpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong banay. Alang sa mga himatyon nga si San Jose, maghupay kanila diha sa ilang mga ulahing takna dinhi sa yuta, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong banay. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong banay. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mibayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong banay. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong banay. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong banay. Alang kanilang nanag-una kanato diha sa pagtuo, nga maangkon na nila ang kahayag ug kalinaw ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong banay. Amahan, itugot ang mga pag-ampo sa imong simbahan diha sa pangama ni San Jose, imong alagad, kay amo kining gituboy nga mapaubsanon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo sa iyong mga kamot, alang sa kadaing pagmaya sa iyang ngalan, parang usab sa kakabuslanan o sa tibuok niya, santos na simbahan. O Ginoo, sama nga sa amahanong gugma, gialagaran ni San Jose ang imong bugtong anak nga gianak ni Maria nga Birhen, itugot usab nga mag-alagad kami sa imong mga alampuanan uban ang limpyo nga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga kami pinaagi sa angay mga pagdaig, magahimaya, magapasidungog ug magasaulog kanimo sa solemnidad ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunongon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Hesukristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma
uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga
sada sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sada sa kalibutan, at ating kami sa kalibutan. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo Sa kong pagpanaw, ning kalisod, ug pagsulay, ang imong kamot, nga kanako nagkupot, maoy pasalig sa pagbulig, gikan sa langit nun, amahan. magampo kitang o Ginoo, panalipdi kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangilin ni San Jose, ampingi nga maluluyon ang imong gibusog sa Eucharistia gikan ining altar, ingon man ang imong mga gasa nga sa imong kaluoy imong gihatag kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsoon at orong himoon ang pag-insinso sa larawan ni San Jose, niya kay kani San Jose ug si Maria usara man ni sila, atong awiton ang maghimaya ka Maria nga mo'y hinungdan nga si San Jose nahimong bana ni Maria.
San Jose, iampo mo kami. Atong isinggit sa makatulo, Viva San Jose! Viva San Jose! Viva San Jose! Viva San Jose! Pakpakan na to ang Ginoo sa atong amahan nga langit nun. Happy Pista. Nya adlaw masarong Archbishop Palma. Bahala na din na siya mutanaw sa atong online nga misa. Atong kantahag happy birthday. Si Bishop Palma, okay ra ninyo? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday among minahal nga Archbishop Jose Palma, gikan sa imong mga anak diri sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Mabuhay. Long life. So mga igsuon, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagkabalaan sama ni San Jose. Nya mahitabo ra ni siya kun ato gyung sundon ang pagtuo ni Jose, ni San Jose, ni Abraham ug ni David nga nadawat nato pinaagi ni Kristo. So salamat kaayo sa namalit sa atong slots. Akong usbon pagpahibalo, as of yesterday, ang atong SUS BF nga tag 500 per slot, nakadawat na taghalin nga 2,312 slots. Pakpak. Naapay 5,688 nga available. Sa DOPS or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction para sa atong mga projects nga tag 1,000 per slot, na natay halin nga 247 slots. Pakpakan yapon nato ang namalit na pay 53,753. Niya atong gitarget karon untang buwana labing minus 5,000 slots ang atong mahalin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O